kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Agosto 24, giuluhan og pakigbahin sa akong tinapay uban sa gigutom. Ang atong teksto makita sa Isaiah 58:7. Dili ba mao ang pakigbahin sa imong tinapay uban sa gigutom? Ug ang imo nga dadon ang kabus nga sinalikway ngadto sa imong balay? Kapaglaom, unsang putli nga reliyon? Si Kristo nagsulti kanato nga ang putli nga reliyon mao ang pagbuhat sa kaluoy, simpatiya ug gugma diha sa puloy-anan, diha sa iglesia ug diha sa kalibutan. Angay kita nga maguna-una og magpakabana sa uban kinsa nagkinahanglan sa atong gugma, sa atong kalumo ug sa atong pag-atiman. Angay nato hinumduman sa kanunay nga kita mga representante ni Kristo ug nga angay nato nga ipahat ang mga panalangin nga iyang gihatag. Dili ngadto sa mga tawo nga makabalos ug hatag pag-usab kanato. Apan ngadto kanila kinsa magpasalamat sa mga gasa nga mohitso sa ilang lawasnon ug espirituhanong mga panginhanglan. Sila kinsa nga naghatag og pista alang sa katuyuan sa pagtabang niadtong gamay ra intawon kaayo kalipay sa kinabuhi. Alang sa katuyuan sa paghatag og kahayag diha sa ilang masulubon nga mga kinabuhi. Alang sa katuyuan sa paghupay sa ilang kalisod ug kahingawa. Nagabuhat sa dili hinakog ug nahiuyon sa pagmando ni Kristo. Palibot kanato atong makita ang kakulang sa pag-antos. Adunay mga pamilya nga nagkinahanglan og pagkaon, mga gagmayng kabataan nagapangayog tinapay, ang mga balay sa kabus nagkulang sa insakto nga bangko ug labisa ug higdaanan. Daghan ang nagpuyo sa yano nga mga payag nga hapit nagkulang sa kamugaway. Ang paghilak sa kabus naabot sa langit. Ang Dios nakakita, ang Dios nakadungog. Kapaglaom, ang buluhaton sa pagtapok alang sa nagkinahanglan, mao gayud ang buluhaton nga angay pagabuhaton niining panahona ug sukad paunta sa sinugdanan sa matag iglesia nga nagatuo sa kamaturan. Angay nato ipakita ang malumo nga kaluoy sama sa gibuhat sa Samarianhon diha sa paghitso sa lawasnon nga panginahanglan, sa pagkaon sa gigutom, sa pagdala sa mga kabus nga sinalikway diha sa atong mga Pinoy-anan. Nagatapok gikan sa Dios diha sa matag adlaw sa grasya ug kusog nga mao'y makahimo kanato sa pagsabot sa pinakalalom sa tawhanong kasakit ug sa pagtabang ni atong dili makahimo sa pagtabang sa ilang mga kaugalingon. Sa pagbuhat niini nga buluhaton, kita adunay kahigayunan sa pagpatigbabaw sa gilansang nga si Kristo. Mag-ampok kita. Dios ug may gugmaon namo ang Aman sa langit. Palihog tabangi ang matag-o sa kanamo ug hatagan mo kami og mga panalangin aron nga among ipakigbahin kini mga panalangin ngadto sa mga nagkinahanglan ug naghigwaos tungod sa kawadon sa ilang kinabuhi. Salamat sa imong pagtubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Hesus. Amen.